morning, Siargao. Maayong buntag po. Kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, San Benito, Del Carmen, Santa Monica, Burgos, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning sa atong tanan. Happy viewing po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kadatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers, likers, commenters. Salamat po sa pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hinasa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Happy viewing, mga ka-Siargao. Good morning, Sir G. Pa-shout out from Pilar. Gikan na kang Queenie Batistil Espihon. Good morning kanimo din ha. Ilabi na sa mga taga-Pilar. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa pagtutok din na sa atong programa. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Meno Mendoza, ang DOST Pag-asa Senior Weather Specialist. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto po itong ating tail end ng frontal system. Dito nga sa silangang bahagi po ng Katimugang Luzon, samantalang atin namang amihan ay nakakaapekto pa rin dito sa nalalawing bahagi ng Luzon. Ang ating amihan, ito yung malamig na hangin nagmumula po dito sa mainland China na siyang nagdadala po ng mababang temperatura sa ating bansa at ng malamig na panahon. Samantalang atin namang tail end ng frontal system, dito po yung lugar kung saan naman nagsasalubong itong ang malamig na hangin amihan at yung mainit na hangin na tinatawag nating easterlies, yung nanggagaling po sa dagat Pasipiko, kung kaya't nagkakaroon po ng mga thunderstorms o mga ulap na nagdadala po ng mga pag-ulan sa nasabing lugar. At ang atin namang intertropical convergence zone ay meron to nakapaloob po dyan ang ating tinatawag na low pressure area, at ang ating low pressure area po naman ay namataan sa layong 45 kilometers southwest po ng General Santos City. Dahil po sa low pressure na area na yan, nagdadala po yan ng mga pag-ulan dito naman sa malaking bahagi po ng Mindanao. Patuloy na mararanasan po ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Dulot po yan ng ikangay tinatawag nating tail end ng frontal system. At ang ating temperatura dito sa Iloilo at sa Cebu City, pinakamataas nating temperatura, posible pong umabot sa 29 degrees Celsius. Samantala sa Tacloban, ang ating temperatura maglalaro po sa pagitan ng 24 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Mindanao, dahil meron nga tayong tinatawag na low pressure area at nakapaloob nga yan sa intertropical convergence zone, naapektuhan po niyan halos ang buong Mindanao. Kaya't magiging maulap ang ating kalangitan at may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog. Mao to ang latest updates nato, mga ka-Siargao, sa kahimtang sa panahon. Gikan na mismo kang Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Dagang salamat, Meno Mendoza. Dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karon, mga ka-Siargao. Usa ka lalaki nga nagbitbit og armas arestado sa Barangay Quezon, Surigao City. Ang police report og detalye gikan na kang ka-Siargao, Mark James Lisondra. Good morning kanimo din na, Mark.
Yes, maradona bundag ang Gorman arestado sa mga tinugyanan sa kapulisan. Ang 32 anyos nga liyaki gatong Enero 16, 2021 kinihuman nakuhaan ng armas dito na sa Purok Rizal, Barangay Quezon, Ciudad ng Surigao sa alas 11 ang takna sa buntag. Nakilayan kining suspect na si Roldan Angob Oliveros alias Dandan, layaki 22 anyos, Olitao, fireman kinsa residente sa naisgutang lugar. Base sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Joan Zabala ng Siran, na may isa ka concerned citizen ang misumbong ngadto na sa kapulisan na may isa galyaki ang nagbit-bit ng armas hinungdan nga nahadlok og na alarma ang mga residente sa nasampit nga lugar. Umanadawat ang mga sumbong dali kini girespondihan sa mga tinugyanan sa kapulisan kapag pangunahan ni Police Lieutenant Basil Monteroso nga miresulta sa pag-aresto og nagkumpiskar anija armas nga 38 revolver og dili og hayap na ang serial number og may 5 ka bala. Gihinapan pa ang suspect ng mga dokumento apan pakyas ini sa pagpresentar. Sa pagkakumahan kini nga suspect lakit ng ebidensya hanggang sa kusudiya sa Surigao City Police Station ug magadubang sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon illegal possession of firearms and ammunition. Mark James Lesondra, Siargao, TV News. Daghang salamat kanimo Mark James Risondra, ang atong correspondent sa Kuwerpo sa Kapulisan. Daghang salamat sa maong report Siargao, Mark James Risondra. Salamat sa imong report mga Siargao. Good morning mga Siargao, ilabi na kang Seldwayne Rabuya. Good morning Kuya G, pabati birthday ko kagahapon. Salamat sa mga bumati. God bless sa inyo. Gikan na kang Seldwayne. Seldwayne, happy birthday kanimo din ha. Salamat sa pagtuto karon. Happy birthday kanimo din ha Seldwayne. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan mga Siargao. Happy viewing. O good morning sa tanang Siargao noon, o kanimo Kuya G, o sa ako Papa Kinoy, saya dapa. Salamat po sa dapa. Salamat, magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga Siargao. Happy viewing po. Salamat sa atong mga viewers. Daghang salamat mga Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga Siargao, 5 ka tawo nga mipahigayon sa tari-tari sa Del Carmen, dakpan mga Siargao. Nadakpan kagahapong adlaw, January 17, 2021, alas 12:40 sa udto, ang 5 ka tawo nga mipahigayon sa illegal nga tari-tari dito na sa Purok Tambis, Barangay Kangkuhoy, Del Carmen, ning isla sa Siargao. Na ila ang mga nadakpan nga sila Nerly Libay Cubillan, 56 years old, lalaki o farmer o residente sa Purok Caimito, Barangay Kangkuhoy, Del Carmen. Samtang ang ikaduhang nadakpan mao si Alejandro Compañado Coro, 61 years old, minyo, walay trabaho o residente sa Purok Camagong, Barangay Kangkuhoy, Del Carmen. Ang ikatulong nga nadakpan mga Siargao, si Redantun Coro Sarino, 50 anyos, lalaki minyo, driver o residente sa Purok Camagong, Gihapon. Samtang ang ikaupat mga Siargao, si Jimmy Consigna Sarino, 66 years old, lalaki minyo, walay trabaho o residente sa Purok 4, Barangay Hamuyawon, Del Carmen. Ang ikalima mga Siargao nga nadakpan mao si Sinforiano Vicio Comboy, 57 years old, lalaki minyo o residente sa Purok Caimito, Barangay Kangkuhoy, Gihapon mga Siargao. Sumala pa sa investigasyon ang personahe sa Del Carmen Municipal Police Station, nakadawat og usa ka tawag gikan na sa usa ka concerned citizen nga mipahibalo nga adunay gipahigayon nga tari-tari maong ang kapulisan dali nga miresponde sa maong sumbong. Ang mga suspetsado caught in the act sa maong pagtari-tari mga Siargao. Nakumpiska sa maong panghitabo ang 1,323 pesos nga pusta
mga kasyargaw. Tulo ka manok o tulo ka tari mismo, mga kasyargaw. Ang maong mga suspetsado, anana karon sa Del Carmen Municipal Police Station alang na sa saktong disposisyon. Mga latest updates sa Del Carmen. Hunungin na lagi mga kasyargaw. Hibala naman kamo karon nga bawal pa ang mga ingana na mga butang. Bawal ang sugal mga kasyargaw. Illegal gayud ng tari-tari mga kasyargaw. O wala pa gay social distancing for sure ang maong ipahigayon nga illegal nga tari-tari dito na sa Del Carmen. Hunungin na ninyo mga kasyargaw para dili na kamo masakpan pa, dili na kamo maadto pa sa prisuhan. Gupayong buntag Kuya G, pa shoutout sa tanan kong kalumunan sa Union Salvacion, Don Paulino og Surigao City. Thanks Kuya G. God bless po from Ronnie Borja sa Las Piñas City. Salamat Ronnie. Good morning sa iyo dyan. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, LGU Pilar adunay hangyo sa katawhan. May hangyo karon ang LGU Pilar ngadto na sa katawhang Pilarnon nga kun kamo makakita og tawo nga gikan nasakit sa COVID-19 o nasakit sa COVID-19 mismo nga gi-quarantine o mga na-admit sa ospital o anaa sa isolation, ayaw kini kuhai og picture o video kay mosamot ang bation nila nga kaulaw ilabi na positibo sila sa COVID-19. Sumala pa nga mas maayo pa nga ang himuon na lang ipakita nga nagampo kamo kanila og sa paspas nga maulian ang maong mga sakit. Ipakita nga matarong ka nga higala, silingan og paryente mga kasyargaw. Mao kana gani ang hinungdan nganong ang Department of Health di gayon mobutyag mga kasyargaw og mga pangalan, edad lamang, residente o asang na residente o mga sakit lamang ang ilang ginapagawas o ang ilang gihanyag mga kasyargaw kay tungod sa maong mga butang kanang kaulawan ang usa ka tawo mga kasyargaw. Maong gihangyo karon sa LGU Pilar, RHU Pilar nga ayaw kuwai, ayaw video kay lain gayud na sa ilang pamati. Kung ikaw sa posisyon nila mga kasyargaw, ilabi na kung ikaw ang nay COVID-19, ganahan ba ka na picturean, videohan, then makanat dayon din na sa inyong komunidad. Dili man sab kaganahan. So ayaw na lang himua para dili mahibalik sab kanimo mga kasyargaw. Ang latest updates dito na sa Pilar. Good morning! Gikan na kang Taizamia. Good morning kanimo din na Taizamia. Magandang umaga po. Good morning og sa mga taga Del Carmen, Marajaw na buntag. Good morning po kaninyong tanan. Og sa tanang taga Placer. Happy watching. Shoutout po kaninyong tanan din ha. Salamat! Mayong buntag Sir G, watching from Metro Manila. Thank you Sir G. God bless. Gikan na kang Randy Artiaga Santisa. Salamat Randy. Good morning kanimo din ha. Keep safe Kuya G. God bless you always. Good morning San Benitohanon. Gikan na kang Bersanid Lin Bonare. Salamat po. Good morning kanimo din ha ma'am. Good morning Kuya G. Marajaw na buntag Siargao noon. Pahay ako sa Ramos family, Taripe family, Ilagan family, and Montilla family. Diya na sa San Benito. Thanks Kuya and God bless you. Gikan na kang Cheche Ramos Sumando. Salamat Cheche. Good morning og sa mga taga San Benito. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning Siargao TV and Kuya G. Salamat Taizamia. Good morning kanimo din ha. Happy viewing baya sa iyo ni Mata. Good morning kanimo din ha. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita, new COVID-19 probable case sa Burgos miabot sa Napulo. Base na karon sa situational report number 272 sa Rural Health Unit sa Burgos, nagpabilin sa 5 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa munisipalidad sa Burgos. Samtang ang probable case mga kasyargaw adunay bag-ong Napulo nga naitala og kini symptomatic og positibo sa antigen test.
Sa napulo, duha niini ang naghulat sa RT-PCR test results, duha ang naka-schedule karong adlaw og RT-PCR test og unom ang naghulat sa slot tungod na sa daghang karon ang backlog sa mga laboratorio sa Caraga Regional Hospital, Butuan Medical Center og Philippine Red Cross. Pasabot nga daghan ang natakdan ron sa COVID-19 diri na sa probinsya Surigao del Norte og sa rehiyon sa Caraga. Samtang silang tanan gipailalom na sa striktong quarantine. Mga kasyargaw, gipahigayon na usab ang first generation contact tracing. Mga kasyargaw, maong ang munisipalidad sa Burgos karon mga kasyargaw, lisod sudlon kay nagpatuman sila karon og giingon pa nila na community lockdown mga kasyargaw. Adunay mga requirements nga ilang gikinahanglan aron o at least ka makasulod sa Burgos. So, ang latest update dito na sa munisipalidad sa Burgos. Good morning po, magandang umaga. Pa-shoutout Kuya G, Junray Oreto, and Wayne Aizel Salvador from Zambales. Gikan na kang Wayne Aizel Salvador. Salamat po, good morning, happy viewing po sa tanang taga Zambales. Magandang umaga kaninyong tanan. Og ang mga taga Zambales nga gikan sa Surigao City. Good morning po kaninyong tanan. Happy viewing po. Happy viewing mga kasyarga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon. LGU General Luna miapot-apot og relief goods sa katawhan. Miapod-apod og relief goods ang LGU General Luna pinaagi na sa MSWDO niini o Municipal Social Welfare and Development Office, MDRRMO kun Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Dam Truck and Maintenance Department ngadto na sa pamilya sa Barangay Corazon, Katangnan, Tawin-Tawin og Sitio Pag-ibig nga hilabing naapektaran sa walay puas nga ulan og baha niadtong January 13, 2021. Samtang ang LGU magpadayon ang pagpang-apod-apod sa mga food pack sa mga apektadong pamilya sa lain pang mga barangay nga sakop niini. Sa pagkakaron, mapasalamaton ang maong LGU sa katawhan sa General Luna sa pagkaligon og masaligon bisan pa sa maong mga panghitabo mga kasyargaw. Congratulations sa LGU General Luna o congratulations sa atong mga katawhan ana sa General Luna mga kasyargaw. Ang ilang persistence nga dili gayod mahadlok ilabi na kung adunay mga katalagman. O kini ang lakang mga kasyargaw aron na pagtabang usab sa atong mga kaigsuunan nga kabus gayod mga kasyargaw o mahatagan sila og hope mga kasyargaw nga naadi ay nagtan-aw nga gobyerno na ay nagtan-aw kanila bisan pa sa kalisod mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa General Luna. Good morning, Kuya G, watching here at Zambales. Gikan na kang Jeryun Kaiser Orito, pa-shoutout Junray Oreto, Romeo Gomez, Wayne Aizel Salvador. Good morning po, magandang umaga. Shoutout po kaninyong tanan. Happy viewing po. O may requirements mo kadto ng Burgos, Kuya G. Kinahanglan gyapon nila og travel pass, ang imo e-health pass mga kasyargaw ug valid ID. Mao lang ang ilang kinahanglan. Imo na kung taga Siargao lamang ka mga kasyargaw. Apan kung turista o gikan ka sa gawa sa Siargao, kinahanglan nimo na negative result sa antigen mga kasyargaw. Salamat sa pangutana, Queenie Batistil Espejon. Salamat, Queenie. Good morning. Kuya G, tanong lang po. Paano kung galing sa Manila, unsa may kuhaon para makauli diyan na sa Union? Salamat, Kuya G. Gikan na kang Ronnie Borja nga pangutana. Ang kinahanglan lang nimo Ronnie Borja, kinahanglan nimo og antigen test result or RT-PCR test result nga negatibo, e-health pass mga kasyargaw para na sa identification kung taga Siargao gayud ka. Letter of acceptance gikan na sa barangay mga kasyargaw og proof of
residence nimo. Kung naba kay barangay ID or nagpamatuod nga ikaw taga Siargao. Maura na ang latest na requirements karon mga ka-Siargao. Nadugang lang ang letter of acceptance mga ka-Siargao. Kay gisiguro nila karon nga kumuuli ka taga Siargao gayud ka mga ka-Siargao. Mao na ang latest na mga requirements karon. Ronnie Borja, salamat, magandang umaga. Good morning Mami Pimi Lugagay, salamat. Maradyo na buntag Kuya G, mabati sa akong nanay Dosia Verdijo dinana sa Union from Manila Taguig. Gikan na kang Rose Verdijo Recana, salamat po, magandang umaga. Magandang umaga Kuya G, pa shout out naman, happy birthday ni Nanay ko Ortiza Himaw Hilyo. Nay Ortiza, salamat, good morning, happy birthday kanimo din na po. Salamat. Gikan na kang Mami Pimi Lugagay, salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Barangay Bongdo, San Benito, Surigao del Norte. Salamat kan Joren Pobe. Salamat, magandang umaga Joren. Good morning, ilabi na sa mga taga Bongdo. Good morning po kaninyong tanan. Salamat. Happy viewing po sa tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, atong pagkasayron ang kahimtang sa COVID-19 panahon hinoon. Kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of January 16, 2021, we have 32 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 5 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Nasipit 2, and 1 case each from Carmen, Magallanes, and Santiago, 3 cases from Cabadbaran City, from Barangays Kaasinan 2, Kauswagan 1, 2 cases from Poblacion Bayugan City, 3 cases from Surigao del Norte, from municipalities of General Luna 2, Dapa 1, 11 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Lianga 4, Lanuza 3, Tago 2, and 1 case each from Barubo and Linging. 4 cases from Tandag City, from Barangay Rosario 2, and 1 case each from Mabua and San Agustin Norte. 4 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Ampayon, Baan Kilometer 3, Libertad, and Villa Cananga. For classification of cases, we have recorded 22 local transmission cases, 7 with no travel history to an area with local transmission, and 3 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 14 cases are asymptomatic, 10 have mild, 2 moderate, 3 severe, and 3 critical. For status of management, 28 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 16, 2021, we have recorded 4 COVID-19 related deaths. Our first case is an 84-year-old male from Carmen, Agusan del Norte, hypertensive and diabetic, onset of cough, shortness of breath, and general body weakness on January 7, admitted on January 14, but died on January 15, 2021. Our second case is a 75-year-old male from Nasipit, Agusan del Norte, hypertensive and diabetic, admitted for cough, shortness of breath, and general body weakness on January 14, 2021, but died on January 15, 2021. Our third case is a 61-year-old male from Nasipit, Agusan del Norte, with no known comorbidity, onset of shortness of breath on January 12, 2021, admitted on January 13, but died on January 15, 2021. Our fourth case is a 64-year-old male from Lianga, Surigao del Sur, hypertensive, onset of fever, headache, and shortness of breath on December 26, 2020, rushed to the hospital on January 12, 2021, but was declared dead on arrival. As of January 16, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 5,351 confirmed cases, 634 active cases, 4,476 recoveries, and 241 deaths. Mao kato mga ka-Siargao ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa Tibok Rehiyon sa Caraga. Ingat po kitang tanan din na mga taga-Siargao. Ingat po kitang tanan. Adunay naitala nga duha nga nadugang og usa sa Dapa, duha sa General Luna mga ka-Siargao. Mayong buntag Kuya G, gikan na kang Ate Angie busy. Baka naman Ate Angie, salamat daan. Good morning kanimo din na. Salamat din sa mga taga Cebu. Good morning kanimo din na. Kaninyong tanan din na. Happy birthday sub sa ako Lola Kuya G Roselacion Salvaloza Batistil. Shout out gikan na
kang Queenie Batistil Espihon. Salamat po. Kuya G, if pag mo adto sa Manila, gikan din sa Siargao. Kung may requirements, Kuya G, sa Siargao Airport, kinahanglan nila og imong travel pass, kinahanglan usab nimo og antigen test result, valid IDs, mga kasyargao. Mao kana ang ilang pangitaon lamang kanimo. Kaya na kan Joren Pobe. Salamat Joren. Good morning kanimo din ha. Mga kasyargao. Kinahanglan lang antigen test result, travel pass og valid IDs. Or kung unsay requirements kung asa siya mo ato ilabi na kung Manila, sayron niya o sayron nimo kung unsay kinahanglan nila adisar ka makalanding o adisar ka makakadto sa Metro Manila, mga kasyargao. Mga latest updates sa atong mga requirements, mga kasyargao. Samtang karon, mga kasyargao, sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, crash landing sa Air Force helicopter sa Bukidnon. Ito ang patay, military honors, gipahigayon. Patay ang 7 ka mga sakay sa helicopter nga nahagsa sa Barangay Busdi, Malaybalay City, Bulunay, Impasog ong Bukidnon, alas 2 sa hapon, January 16, 2021. Ang mga namatay, giilang sila Lieutenant Colonel Arnie Arroyo, taga Zamboanga City. Ang piloto sa UH-1H helicopter nga si Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay, ang co-pilot usab nga si mga kasyargao. Ang crew nga sila Sergeant Stephen Agarado o Sergeant Mervin Bersabe, Sergeant Julius Salvado, CAA Jerry Ayukdon o si Jamel G. Sugalang, mga kasyargao. Ang maong mga sakay, ang UH-1H Air Force helicopter nagpaygayon og resupply mission alang na sa 403rd Brigade Philippine Army sa Malaybalay, Bukidnon, sa dihang nagmalfunction ang makina niini hinungdan sa pagkahagsa sa maong helicopter. Sa pagkakaron, ang 4th Infantry Division Philippine Army o Tactical Operations Group 10 Philippine Air Force mihatag og military honors sa mga piloto o crew nga sa nahagsak ng helicopter karon, mga kasyargao. Mga latest updates dito na sa Bukidnon. Good morning kan Sir Junry Junes Valenzuela. Sir, good morning kanimo din ha. Happy wedding kanimo. Sa umaabot na wedding nimo, happy wedding kanimo din ha. Sir Junry Valenzuela. Salamat, good morning kanimo din ha, sir. Good morning sa atong mga viewers karon. Salamat, mga kasyargao. Samtang ang atong upat ka horoscope karong buntaga, mga kasyargao, kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargao. Sa Aris, wonderful time para sa pagtipon sa friends. Daghang exchange of great future ideas karon. Maghimo kamo og individual o group plan, mga kasyargao. Samtang sa Taurus, feeling healthy og vibrant ang career plan. Delightful sa imo ang imong maila. Adunay romantic interest sa imo karon. Samtang sa Gemini, ang family member nga nasayop sa financial decision kinahanglan og tabang karon. Maglikay sa get rich kay dako kini nga investment scam. Samtang sa Cancer, dunay bikil sa kauban nimo karon sa work. Control nimo ang kalagot, in time ka sa appointment, mga kasyargao. Mga ang upat-asa nato sa horoscope karong buntaga. Napailaing upat, mga kasyargao. Sa mga mosunod nga minuto, dinhi na sa atong programa, Siargao TV News. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa taga Prince Fuel diya na sa Barangay Sayak og diri sa Del Carmen. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na kang J. Lou Baloy Escom Pobe. Salamat, good morning. Og sa mga taga Prince Fuel, good morning kaninyong tanan din ha. Happy viewing po. Salamat sa pagtutok. Good morning.
Good morning usab kaninyong tanan mga kasyarga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, makasinati sa side effects sa COVID-19 Solidarity Trial by RAN sa World Health Organization. Ang kunon sa World Health Organization kung WHO ang bisan unsa nga epekto o side effects sa mga voluntaryo sa COVID-19 Solidarity Trial sa World Health Organization. Sumala kang Jaime Montoya, ang Executive Director sa Philippine Council for Health Research and Development sa DOST nga adunay pondo nga gigahin ang World Health Organization alang na sa side effects mapa-minor o major man, ilabi na ang miapil sa maong trial. Giingon ni Montoya nga gamiton sa WHO ang COVID-19 vaccine nga miagi na sa phase 1 ug phase 2 clinical trials sa laing nasod. Apan, giingon ni Montoya nga kinahanglan mapasabot sa mga volunteers ang detalye sa mga bakuna nga gamiton sa Solidarity Trial. Sumala sa DOST, target sa WHO ang anaa sa 15,000 volunteers aron makaingon nga Solidarity Trial kini nga gilaumang magsugod karong Enero hangtod na sa Pebrero. Mga kasyargaw, mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Maradyo na buntag, Siargao noon, watching here in Pilar, gikan na kan Dennis Ocon. Salamat Dennis, good morning kanimo din ha. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope karon, mga kasyargao, magsugod og fitness program, magdevelop og healthy lifestyle. Mao nang horoscope karon sa Leo. Samtang sa Virgo, ang professional activities magpabisi sa imo, mag-revise ka sa imong plano karon. Samtang sa Libra, true love og marriage na sa kaugalingon nimo. Delightful ka sa imong readiness sa soulmate. Exciting feeling ang mo connect nimo, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, mag-review ka sa imong laraw karon, maghimo ka og work plan aron ma-fulfill dayon ang dreams nimo, mga kasyargaw. Mga laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa mosunod nga minuto karon. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, Alex Gonzaga o Mikey Morada kasal na. Gikumpirma sa actress, host, vlogger nga si Alex Gonzaga nga kasal na sila ni Mikey Morada. Kini ang pamahayag karon ni Alex human nga gibutyag niya kini sa vlog kundi giingon niini nga November pa lamang kasal na ang duha. Nasayran nga gihimo ang kasal sa panimalay sa pamilya Gonzaga sa Taytay, Rizal. Lakip sa mga bisita niini ang mga immediate family members sa duha, mga kasyargaw. Mga latest updates sa entertainment side nato karon sa atong mga balita. Good morning, Kuya G. Og sa pinayangga ko na asawa, Glenn Nogaliza Lisondra, stay safe. Gikan na kang Felix Tecmon, Lisondra. Salamat sa pagtutok. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po. Samtang sa dugang nato nga horoscope, mga kasyargaw, sa Sagittarius, invited ka sa business event. Daghang business opportunities ang muabot. Ang actions mahimo og success. Samtang sa Capricorn, mga kasyargaw, na-develop nimo ang brilliant plan. Focus nimo ang work activities aron ma-achieve ang dream. Samtang sa Aquarius, delightful ang plano sa romance. Fascinating ang imong date sa imong love. Ang imong good time, matag og inspiration sa imong work. Samtang sa Pisces, ang imong kauban sa work muhatag og work opportunities sa abroad. Magpa-feng shui aron ma-attract nimo ang helpful people karon,
mga kasyargaw. Mga na ang mga latest updates, latest na mga horoscope nato mga kasyargaw, karong adlaw. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas, ang nasod Pilipinas nato karon mga kasyargaw, aduna nay kinatibukan nga 500,577 nga COVID-19 cases mga kasyargaw, samtang nadugang kagahapong adlaw, January 17, 2021, ang 1,895 kabag-ong kaso. Maong ang active cases karon miabot na sa 24,691, ang naka-recover 465,991 na, samtang ang mga nangamatay mga kasyargaw 9,895 na mga kasyargaw. Nilapas na kita mga kasyargaw sa 500,000 nga mark mga kasyargaw sa mga active mga total cases mga kasyargaw sa COVID-19. Ampo kita mga kasyargaw nga dili na kini pa mosaka pa mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G og sa tanang taga Siargao, gikan na kang Janel Rabe. Salamat po, magandang umaga. Marayo na buntag taga Siargao, gikan na kang Langlang Delgado. Salamat Langlang. Good morning Kuya G, greet ko og happy morning sa taga Sapaw Water Station og sa taga Sofia and Sander Ukay-Ukay. Good morning sab sa mga sakop ko sa Bayay. Salamat Kuya G, God bless and stay safe. Gikan na kang Sander, my love. Salamat po, magandang umaga. Good morning og sa tanang mga taga Sapaw Water Station. Good morning po og sa Sofia and Sander Ukay-Ukay. Bisita lamang ninyo ang Sander and Sofia Ukay-Ukay. Daghan ninyong mapilian din na mga kasyargaw. Joren Pobe, pagdayanan kasag. Gikan na kang Junril Comilla. Salamat. Pagdala ng kasag. Joren, pagdala ng kasag. Gikan na kang Junril Comilla. Salamat, magandang umaga. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing. Good morning Kuya G og sa mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Kuya G, pa-shout out sa ako kaiban sa trabaho sa TH Pal na si Angelo og sa amo decant in charge na si Hovitino og labi na sa ako anak na si Yayeyen na nag-abri kuman ng tindahan. Gikan na kang Ma'am Anilin Nogalo. Salamat Ma'am Anilin Linaga Nogalo. Salamat sa pagsuporta. Nakabalik na gayon si Ma'am Anilin. Salamat Ma'am Anilin. Good morning sa pagsuporta o sa pagtanaw. Dinina sa itong programa, Siargao TV News. Salamat po. Magandang umaga. God bless po kaninyong tanan. Salamat sa suporta mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, dinhin na lamang kukutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napagatod ka ninyo sa mga importanteng balita. Dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Kay Luzon, Visayas, Mindanao, mga kita all over the world mga kasyargaw. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Monday po kaninyong tanan. God bless.